Pasalamat ko nga nauso na ang social media. Kaya maski wala ko'y radyo, pinagi sa internet, madunggan ta mo. Sa pagsuwat ninyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. Sa dihang nakakita ko sa YouTube, sa inyo hang gipost. Nalingaw ko somehow nakarelate. O gusto pod na ako na ma-post pod ang akong istorya. Itago na lang ko sa pangalang Flor de Liza. 30 anyos, taga Bugak, Maa, Davao City. Ang akong mga hobbies, basag pocketbooks, usahay mo duwag badminton, movie marathon, ug mag-alaga og iro. Nakoy iro pero askal lang ni Dolanday. Di ko ganahan og ganang mga hybrid kay gasto kaayo. May maning askal kay pakanon lag silupin buhi na. NBSB ko. No boyfriend since birth. Atong nagidad pa kog JC. Nawala lang tungod kay focus sa studies. Hato di graduate ko sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing. Nagtrabaho na ko karon Dolanday. Hangtod na gidad ko 29, di pa na ko ma-feel ang pressure. Apan sa dihang nag-edad na ko 30. Didto na. Na-realize na ko nga nahibilin ako sa panon. Nangaminyo na nga akong mga kabatch. Sa opisina. Murag ako na lang nahibiling dalaga. Pinagi sa tabang sa kong amigang si Lori. Ginapangitaan ko niya og kadate. Og dito na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. Og inini, ang nahitabo! Wala pa ko'y uyab. Uy, girl, uy! Ay, Manila, ayaw ginagamuta kay mapanos. Ang galing. Look at me, di ba? May paka-girl. Ay, syempre, change flavor. May paka, ay, dali lang man kayo makakita, eh. Ako lang. Alam ka na, taas pa kayo standards. Ha? Dili, ay, kabutan ako. Kasi ka mo gusto sa lalaki, bi? Wala, simple lang. Buutan mo lang. Bahalag pangit. Oo ba? Oo. Uy, kinagana na niya. Huwag yung makakita. O gani, dagay may pangit ko. Ang buto yun, may midol na ako. Kamalong ka, girl. Isa po siguro. Basing bataha sila nimo. Ha? Kaya naman. Ay, syempre, look at you, office girl. Kaya alam ka na magmahuyab lang
lang si Buhak. Maski kinsa lang. Diba? Ay, ikaw po na sila. Uy, dapat mag-level man po na sila. Kanawag ko. Diba? So, tiyatan, chikanta ka na ako'y uyab. Ako'y uyab na doktor. Ha? Tinuod ka? Yes. Kabangan ako niya kay magpatusok kong kuan. Silikon. Sa kuang dugahan. O, diba? Ano lang nasa girl? Dapat mag-chat-chat ka para kayo makaila. Ay, tama, no? Sige. Dapat sulayan mo mag-chat-chat. Kay, malay mo. Diyan ka makadakupog ka ng kekero, diba? Sige, unya, sa free time na ko, sugdan ako. Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. Geht es immer nur bergab? Aha. Geht nur das, was du verstehst? Aha. This is what you got to know. Love you though it didn't show. Tinood ka, girl. Na ka naka-chat? Oh, naana. O siyang name? Si Eko. Unya? Hanginan man siya, girl, eh. Wala pa kayo naman nakaila. Ingon man gud siya. Pareha daw sila gnaw ni Jericho. Uy, malay mo, basin tinuod di ay. Tistingin sa good, uy. Pagkanawag sila ni Eko, gorara. O, diba? Sige. Itinsa na, tistingin sa kay basin mauna dahil na. Diba? O, lagi. Sige na, go na. Pinaabdi. Saan yung tawhana, eh? Maka-discourage. First date? Late? Bantay, bitaw nagdili ni sila parihag na ni Jericho. Ma'am, excuse me ma'am, kaniyara ka dari ma'am, wapa kayo i-order ma'am. Lagi na ako ipaabot. Wait lang, ha? Nari mong ipangayang tubig ma'am mo, grabe sa ka-container na na ma'am ba. Ay, salamat sa tubig. Yan na ni mo na mag... Hi! Uy, mau na siguro ni Sek. Pangit ba, no, eh? Saan ka, Floor? pangit? Hi, Floor. Oh. Hello. Echo, katong kanang ni Jericho ah. Ha? Okay. Aling ko di ay. Ganihara ka? Mag-uhay lang. 1 hour lang man. Ay, nako. Sorry jud kayo kay nadugay ko kay parting trapika gyud niya kabalo na ka. Namo ko may negosyo gud. Kabay ansel kong mga sakyanan ba. Actually na ko BMW ganit. Bako ginahalin. So di na ko mabiyan akong client kay bugat kay akong mga client eh. So kuan man gud maning tabo ba niya. Pagpalakaw nung tako paingon dinhi. Naapoy ni ansel ko eh. May Mercedes ni sulod dito kay pabaligya sa kuha. Gitil po din ako. Nahalin po dayon mo to nga. Sige. O kani fights ni makita mi ni Flor karon. Actually mo to kung gamitong service unta nahalin magudayon mo taxi lang sa ako. Nag-order na ka? Wala pa. Paabot na pa ka. Mao ba? Waiter. Hanginon, tahan ay. Sir, sa ato sir. Mga pinaka-the best ninyo nga putahe dari blapag na dari. Grabe po ka. Ay, no, ako bahala. Sige na. O si bestseller ninyo dari. Sir, grabe ka mong pinaupong manok din sir, o ka na. Pipata sir, kagungkong kayo. Kana, ibutang na dira. Butang na tanan.
Sige, ikaw, basta na kayo gustong orderon. Oh, wala na. Okay na sa kuha. Naghanak ayong. Yung dessert, tagay ko ga blueberry cheesecake, leche flan, macaroni salad, ibutang na fresh fruits para kuan. Good for the health, okay? Butang na. Ikaw, murag daghan ra mo kayong gi-order. Ay, Ay, sige, problema na. Sige na, kayo. So ikaw, mali na kag BMW, mali na kag Mercedes. Diba? Okay. Sige na. Brad, kay gutom na niya akong kadate. Sorry, Diyog kayo, Flor ha, kay nalangan Diyog ko ba. Pero, bawi lang Diyog ko ni mo ron kay nalinan, magkusakyanan ha. okay lang. Asa na yung province gani? Ay, tagalupon man ko. Tagalupon na ka? Oo. Na, napit-hapit tagad ta. Das, nami yung taras pantukan, gamay rago kayo, mga 20 hektaryas lang. Ha? Load ka? Oo, niya, nami 5 kakabaw. Actually, unom na nanganak eh. Oo, niya. Panagad ka nang tam na rago mga mangga niya, lubi, na rago. Okay. Oo, kayo. Ano naman dahil mo? Dili, arangan, naguday na, nangali, 20 hektaryas yung arangan, naday na dayon. Wala, eh. Hangin mo, dyan. Tawahan na ba? Pero diri sa Davao, sumali ka nagpuyo gid diri sa kuan. Sa bugak ma Di ay ka naku. Actually nami property po diha. Ha? Grabe. May property diha pero wala na magitagad sa akong parents. Good. Kuanto ka nang Dusandanas to commercial building. Dusandanas unya upat ka pultahan. Kwarta gud ta kayo kay ito'y pamanage si mama di mo kumahilig kay Bay Ansel mo irang gusto gud. Natuwa ba ninyo? Dato no dahil na kay commercial building. Pila gud na gud. Oo. Unya akong airpods na yung construction. Nag-construction supply. Kami hardware pod eh. Asa dapat inyong hardware? Basta diya sa may uyang gurin lang. Paita lang na din. Naara na diya ang hardware. Ha? Bao ba? Okay. Akong airpod kay mo niya construction sa mga tao. Niya ginapatrabaho niya. Ano ko din tirada ko? Ano ko? Usay taga milyon po ang kontrata. Ha? Million, Jud? Ayo, pero wala ko nagkapangayo niya, kaya ako simple naman ko nga tao. Good. Uy, busing gusto ko order. Ay, dili na. Busog na kay ko eh. Sobra-sobra na ganoon. Okay, mau ba? Sige. Waiter! Sir, yes, sir. Mau na niya mong bayaran? Yes, sir. Sige, baliki lang ha. Okay, sir. Hala, may problema. Unsa man? Kuan manggod kaning floor. Oh, unsa man? Hangyo ko ba, one time lang? Unsa man ay may hangyo? Kuan ba? Ilang na itong bill? 2,000? Actually, wala pa mo bayad ang kuhan. Ha? Unya, unsay pasabot nimo? Katong halin ako sa BMW, cheque, magod to. Unya katong sa Mercedes pod, actually, wa pa po nihatag sa kuha. So, tanaw, ni text gani, no? Ani ko to si Ruben Manggod. Ano siya nga, kuha lang daw niya ang bayad sa Mercedes daw. Cheque, magod to. Kuan pa, bali pa na ko mapa-incas dayon. So- Wala ka ko incas, balikan na ka. So, bayari na sa palihog ng 2,000, bi. Sige na. Hindi naman yung mga sobra. Ako na lang ni Ibring House Big eh. Ito kung naman ko kay Doberman dito, batulog ka buok. Kahit na kanin kasi patay laning ko anong ilaning dumudumugan ito. Ha? Sige na. Sige. Salamat yung kayo. Text na lang ta. Kita ta po na napo ko ito nga nag-text na po na kong boss, si Boss Richie nga napo na may sakinan idil. So, balikan na natin kakita na tapon siguro, ha? Sige, lakaw na.
Salamat juga kay Flor ha. Busugan ako Flor ba? Salamat Flor ha. Girl, Girl, unya, kumusta yung first date, girl? pwede ka bad trip? Ano man? Kabalo ba ka, girl? Hanginan ka. Ayaw, dato na ka siya. Daghan mo kayo silang sakinan. Daghan ka gyuta. Unya, ang ending? Kabalo ba ka? Ako pa ang nagbayad. My God! Kapag ka lang daw. Girl, isa pa, girl. Daghan kay order. Unya, asa naman ang kong bring house? Sa bring house, baga lagi kayong nang. Gidala pa ang bring house. Ang sobra. Uy, grabe mo ng aktura na. Uy, mag-aamag na ang ana. Grabe, chuk, girl. Uy, hindi ka mabutla na to, ana. Kapag ka siyang naong. As in, disappointed kay ko. Abi na kong mauna to, girl. Siyempre, Kaya ka lang ni Jericho. ay, ambot lang, John, ang nawong. Maragi kulata, as in. Uy, girl, inaya, ikaw magkikipabayag, girl. Mao gani, maka-discourage lagi, eh. Hala, uy, kaluoy sa kong amiga. Uy, pasayluhan na lang to, girl. Ay, Uy, ay, nako. kapila ka kay nakoy. Ako'y pinsan, ipaila-ila sa imuha. Sus, masin mao na po na. Unsa man? Masing parihara na atong eko. Uy, dili, uy. Si Rocky. Ako amigo si Rocky. Ako ang pinsan si Rocky. Okay, for short. Ha? Kung ano lang nasa putan kayo na, pilila taga-ato. Promise. Girl, maulo mo ko, girl, eh. Dali, naganiya pa na siya nagulat. Diya, dili na pa na itong mong ego nga. Ikaw pa'y pahulaton. Magkajukig na ang lakiya pa. Ako man di, ay, girl. Kung kanaganak mo na siya, taloy kay ilong na murag buwa. Gani. Hi. Kas! Kumusta mga kasin? Oy! Okay na kayo ko. Gimingon ako nimo. Ay, Kas! Kumusta na mga kas? Ay, si Kaya na ko yung... Flor de Lisa, si Rocky, pero Aki na lang for short. Hi Flor. Ay, ate. Kumusta? Dili Aki ha, Aki. Okay lang man. Kumusta Flor? Okay lang. Ay, sige na, oy, lingkod naman sige, kumusta? Lingkod. Parang mga pungkol, kumusta? Ay, Lingkod. uy, pinsan. Go. Paminaw, ikaw. Ako aning friend, buwa pa ni kaagig uyab-uyab, ikaw ni bahala. Sige, ako na kayo go. Kapalabaya, doon ko ni mong kaw, malditoon pa na makagaw. Ikaw kita. Ayaw ka pala ka. Ako may bawas sa mga amiga. Okay, so dili na ako magdugay, simba ko, pero wakaw na ko. Ayaw, paano ka? Uy, simba ko ka. Anak agaw, Ikaw mo ka, nga di ka magdugay. huwag hindi ako ganahan kang aki, baka manira dayo. Sige ka. Ako na may bawa niya. Uy, Floyd, ikaw na bahala sa umpinsa na. Oh, sige. Salamat. Una na ko, bye! Ang natin po lang yan. Lakaw na daw. Lugayan ni mo eh. Flor. Lingkod. Ay ko. Salamat. Butang kayo, ay kibaw. Ay kabala ka. Naibaw ko nga nagduduha ka rin ako. Wala man. Tinood ka? Oo. No-order na ko daan. Kaon. Nabayaran na ni. Ay kabala ka na. Ako'y bayad sa tanan. Sigurado ka? Salamat. Naibayato. Oh, unsa man? Taga din mo ka? Ay, taga Lupon. Tapos dili lang ako nagstay. Nag-board lang ko. Dugay-dugay na ka dali sa Davao? Dugay-dugay na po. Sige, kaon.
salamat kaayo ha. Haway sa mga. Nag-enjoy jud ko. Salamat jud kaayo. Tinood ka, Flor? Yes. Wa ba ka magmahay na nakikoyo ka rin ako? Wala oy. Lingaw gani kay ko. Katawanan man kay kano. Lain na po, di ba naman clown, ana? Lagi, salamat jud kaayo. O isa pa yan, basta ikaw. Anytime, pwede ta kang kuyugan. Oh, basta man mo pauli na ka. Oh, Ihatod ka. Ha? Oh, ihatod ka. Sure? Di mo Oh, sige. kakamalain. Oh, okay O, ra. tara. Okay, salamat kay sa paghatod ha. Ikaw, kid, kaganay nga kapag ito, sige, pasalamat ko rin ako ba? May problema na. Basta ikaw, Flor. Anytime. May problema. Ingnan lang ko, ha? Oh, layan ka rin ka. Tawagan ako. Salamat. Sige. Ah, sorry. Ato na ko. Sige. Ayo. Amping. Ingat. Oh, tara mag-John Lloyd. Ayo, Flor, ha? O, may gabihin mo. Amping. Ano ko? Ingat. Ay, si Aki na dyan akong ipaabot ba? Butan kay siya. Ay, I'm in love. Uy, Agay, kumusta man? Uy, girl, salamat kaayo butan. Kaayo si Aki. Unya, girl. Mag-date me karong Saturday. Ala, oy. Lagi, marag siya na dyan, girl. Bahin na tabutan din si Aki. Gani. Hoy, kasama ba ni Bayutan ni... Ano man, asa ka, oy? Girl, gibulagay ko sa kumuyang. Hoy, matingala pa ka! Hoy, Esteban! Sis, gibulagay ko sa kumuyang. Sakit kayo, it hurts my heart. Kabalo ba ka ang katoy mo kuyang na si Bangkay? Oh, ano man? Gusto ni nga tutog lang nagagay tog chicks? Hindi na taga nga ayaw ni kwartahan lang nga ato. Tanawa na ilan yun inuong ka! Lalo ko tutuan niya kay magsabay-sabay sa main screw niya. Ato at nito kay birthday daw ni Eman. Niya dito ng bahay. Sakit kayo. Okay lang na, girl, oy. Pangitag lain, oy. Aba, matapang na si Mama kinaanay Kekeru! Sis, kumusta naman eh? Uy, kabalo ba ka? Wala ba yan nagkauyap? Panaanay prospect? Oy, congrats! Yes, sis. Unta siya na, Si Jun. Aki, kata kong pinsan. Ay, ito imong pensan? Taloy kay... Itong talong ito kay ilo? Oh, mura buwa! Ato! Girl, congrats! Thank you, girl. May paka, girl. Ako ano broken-hearted kay ko. Broken hearted ingna nun! Broken wallet kang bayutang ka! Mahuna! Basta mga Patrick ay kumpiyansa! Uy, ayaw ko, piske ba? Mabasa ko. Kasi na ba mo na, Umbi? Nag-enjoy ka rin ka dali, ha? Masod din ako dunggan ba? Isip ba, bubuan, Bi. Ay, ba? Lailan ni mo ikaw,
pausa ka kami. Yan, raw. Ablikay ko ay, ayaw ba ay basa ko. Flor, Oh, karon ko na ibaw ba? saman. Kanatas dagat. Muram ni kagpasayag naon. Ikaw po, murang alimango. Giraon ni kay ikaw ha. Ano yan ha? Ay, ayaw ba? Basta lagi ka. Ikaw po na. Oh. Nagkalit kayo dito. Ay, tikasan ka. Hindi ka po yun ko na. Sige lang ang first kay Oranik Salbabidag, bilbil yung kauban. Ikaw ba, yaga-yagaon Lord. jugay ka. Oh, zaman. Adun na tas dapin. Oh, tara. Tara. Na-enjoy ha? Oh, sobra pa sa enjoy. Salamat kay Flor ha. Oh, kaya bang doon ang tabi isang mo? Ha? Ang saman? Mauwa ko. Alam mo, ano dyan niya? Ingon ba? Manguyab na dyan niya. Ang saman, Aki? Sabton ko dyan niya ron. Flor, Oh, ang sa gani? kaya bang salamat kayo? Okay lang. Tinood ka? Oh, basta ikaw. Kana daing salamat kay Flor nga imuha kong gilipay. Oh, isa pa yan. Okay na lagi. Kung anong good Flor. Ako, ang saman? Nare-realize mo ginawa karon tanan nga di ko din ako kaya mangitaglain. Ha? Kasi, di kaya mangitaglain. Kuan? Doon ako ihab sa pagkatinood lang. Ha? Mao ka na. Unya? Salamat kay nga diyan ako nakita nimo nga dapat yun akong balikan akong uyab. Okay na. Ang pagkatinood Flor. Mo-action nun to kung panguyab nimo, pangulitaw. Pero di ko din ako kaya nga buwagan na akong uyab. Makigbalik ko niya. Ug salamat sa oras sa imong gihatag rin ako. Nga imong kaya na rin ako. Salamat kay Flor ha. Okay. Inaot ka di ka malain. Wala man. Tinood ka? Wala lagi. May action mo kag ibig lagi. Wala ay, napuling ra ko. Basta ba ah? Huwag mga kamalain. Wala lagi. Salamat ha. Sige. Tara, muli na ta. Tara. Uy, kasama ko! Girl, wa mato na mo yung sa ko, girl. Kumusta si Aki ka muna? Ay, kumusta? Gihimo na ko sampling ato. Kumusta dito po? Ano sa gihimo raman ko atong kuan di ay. Ay, Nag-date man kami dito, ato pa magkakadagat ka ha. nag-date lagi mi, pero Oo. naman na to siya uyab. Naayag si Aki? Yes, na siya uyab. Nagtumang. Uy, gay mo rin yung tester di... Ay! Wa gani. Ang pasabot ni mo, panikit butas lang ka. Ay, hindi na jud ko. Sakit tayo. Uy, wag magalit ka na! Wag pa ka na sugdan! Masakit anak! Sis, iyan na may gago, sis. Uy, abot lang sa uy, kid! Half naman may ato pagkapinsan! Maldito gitong buwan na to pa! Grabe, amin akong mauna jud siya. Dili na jud ko. Uy! 30 na naman ka naman paguyam na ka! Bahala na, oy. Sis, uy, laranon siya kayo kagnawin ko. Ni ikaw! Bayad na naman kay! Ano, adjok may nagbalik, amot-amot tawan na, nagpayat ang agi ato. Uy, lain na po lagi itong iskay ng lalaki mo! Ay, kung di ko yaba, bayutak!
ka. Uy, lahi na po doon kay Kang Steven, nasan ko? Ko Dolanday nga si Aki na o si Rocky na ang ako mauyab for the first time. Apan pakyas man day ko kay gamit na day ko sa kanahan ng Esther. Hindi daw niya kaya binuangan niyang uyab. Pero at least naging honest po siya. Mo lang to'y maayo dito. Para sa pato sa abang laki, Bisag na uyab, bisag na asawa, grab the opportunity, gito ba? Nabi na ng upan diha? Makasimhot lang na kay gusto, Ugsiton na yun ka. Sakit man todo lang dahil, pero sige lang. Maghulat ng jug ko. Mahalin pag ina mga 40 tahon diha. Mahalin pag ito si Madam Auring, ako pa. Hanto din hinalang dagang salamat. Kini niya suwat magtatampo. From Bugakma, Flor de Lisa.